Dakbayan sa Sugbo gisuspenso ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang klase sa tanang mga public o private schools sa tanang level. Samtang gitigom sa mayor ang tanang representante sa ahensya sa gobyerno sa mga protokol nga himuon alang sa coronavirus prevention. Ani ang report? That classes will be suspended in both public and private educational institutions in all levels starting March 16 until March 28, 2020. However, educational institutions are mandated to implement distance learning and provide home assignments and projects to all students to continue the fulfillment of their educational requirements. Nakabot sa mayor ang desisyon sa suspension of classes human sa tigom kaya gipatawag ganinang buntag nga gitambungan sa mga opisyal sa mga ahensya sa kamhanan. Samtang nausab siya dugang awhak. All private establishments and organizations are encouraged to postpone or cancel events and gatherings until the public health emergency is lifted and withdrawn. All private establishments, places of worship, terminals, buses, jeepneys, taxis, ride-sharing vehicles, ports, and all other places where people frequently gather should have their daily disinfection protocols. Mibahan usab siya sa mga negosyante. The Department of Trade and Industry is mandated to ensure that the price freeze is implemented and that those guilty of profiteering shall be reported for cancellation of business permit and padlock for indefinite closure. Giklaro sa mayor nga dili siya mapatuman og lockdown apan iyang awhag sa katawhan nga dili lang una mo bisita sa Sugbo kun dili gyud importante. Sa mga kawani og mga konstituente nga mosulod sa City Hall kinahanglang masiguro ang estados panglawas. Pusilon sa thermal gun ang agtang og butangan usab og alkohol ang kamot sa dili pa mosulod sa City Hall building. Nanglan di gyud kaabot og 38. Kayong makabot kay 38 amog yun ang ikuan, ilag yun na namong mga katawanan basta maabot og 38. Sa Pikas Bahin, gipadayag ni ABC President Franklin Ong nga dakong hagit sa kabarangayan ilabi na sa sentrong bahin ang social distancing kay sikit-sikit kaayo ug daghan usab ang mga tao. Apan gipangandaman na nila kini. Ang mga barangay kapitan maoy na mention sa presidente isip frontliner sa pagtubag sa kaso sa COVID-19 kuno galing dunay ipatuman nga community quarantine. We have already 79 barangays who have formed their berth, the Barangay Health Emergency Rescue Team. 73 kabuk with resolutions na ang unong kabuk they already formed it, pending the resolution. Ang usa na lang muiwa pa. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.